adlaw sa alas 11:59 sa gabi ang deadline sa registration sa pagparehistro sa mga SIM cards. Hayan Y extension matod sa NTC. Moong pahimusli na ang kahigayunan sa wa pa kaasikaso ni ini. Matod sa NTC, may kahigayunan pa ang mga wa nakaparegister nga magpa-assist sa mga booth sa telcos nga nahimutang sa NTC compound. Sa datos sa NTC sa tibok nasod sukad July 19, kapina sa 104 million ka mga subscribers ang nakaparegister sa SIM. 61.4% pa kini sa mga subscribers. Butang nga matud pa buot unta sa ahensya nga mapunan pa. Busa mga kapuso, sa mga dili makatuman, direktang ma-deactivate ang SIM pagka Hulyo 26. Ang mupalit usab og bag-ong SIM, gikinahanglang mag-register daan una kini magamit. This will be the first and last extension. So we don't know kung i-extend pa nila din, but we are not hoping because supposedly if they are intending to extend the SIM card registration, nanana siya idaay balaod ipasa sa Kongreso. At 11:59 tomorrow, automatic ma-deactivate ang imong number unless imong ipa-register. Ipa-register gyud nimo pagpalit.